Uban sa mga kadulot. Kini ko ikaw. Every one of us are here today because in God's love, He has drawn us. So, sa Amen. Karon, tungod sa gugma sa Ginoo. The Bible says that no one can come to Him except the Spirit draw him. Ingon kasulatan nga wala gyud Amen. Anha kaniya ma duol kaniya gawas ko ng Espiritu niya. It's truly by grace that we are saved. So, bisan pa diha sa mga lisod nga kahimtang o namin. The truth of the matter is, the truth be known, So, ang kamatuoran Hindi kay na sa ila, it isn't us who was seeking God, so kanang nagapangita diha kanang sa Ginoo. But God sought us. Amen. So, ang Dios ay nay panahon nga Dios sugo. Isaiah 53 says, So, Isaias 53 nilingon. "All of us, like sheep, had gone astray." So, ang tanan sama sa mga karnero nga nawala. Amen. "All of us turned everyone to his own way." So, ang matag usa nagasunod lamang sa ilang kaugalingong nga dalan. But the Lord came. Pan ang Ginoo ngabot, The Lord put on flesh so ang Ginoo nagasul-ob diha sa sulod nga lawas. He stripped himself of all glory. So diha siya naga He put off, how did you say it? He left heaven for earth, Ni nanaog gikan sa langit, born of a virgin, nadiin siya nahimugso sa usa ka babae ulay, and lived in flesh and blood. Ug naa nabuhi siya diha sa dugo ug sa ulo. God became man, So, ang Amen. Diyos nahimo siya nga sama nimo sa mga and he shared in our sufferings. So yaha nga nagaanto siya. The Lord knows what it's like to be a human. Nakabalo ang Dios nga diin unsa kinabuhi sa tao. Psalms 103 says that he earnestly remembers in his heart our frame, our body. Salmo 103. Psalms 103. He remembers that we are man. He remembers that we are man and have weakness. So Salmo 103 nga siya nga kita tao dili na tay kagilipon. Amen. How can he fully know that? So kabalo ba ta ana? Because he became man. Tungod kay kita niya nahimo kita nga. Jesus was all God So si Jesus Dios sa tanan, and all man. Amen. tanan ng tao. Amen. He experienced temptation So nakasinati siya nga tentasyon. And he battled the devil, So bakop siya sa yawa. Amen. Leaving us example So nagkinabuhi sa imong espiritu. Of how we are to walk in this earth. Aron nga dili unsaon nga pagkaganap to nga diha sa pag-alagad. One of my favorite scriptures is Hebrews chapter 4, Isa sa paborito nato nga bersikulo diri sa kasulatan sa Hebreohanon kapitulo 4 verse 14 through 16. Sugod sa 14 ngadto sa 16. If you want to read it, Pastor Mike. 14 to 16. Sure, if you want to. Verse 14, Busa sanglit, aduna man kita'y dakong labawong saserdote nga nakalatas sa kalangitan, si Jesus ang anak sa Dios, palusgan ta pagkupot ang atong tinuohan. 15, Kay ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinuon ang hinunua, usa siya nga sa tanang paagi gikintal ingon kanato, hinuon wala makasala. 16. Sa ingon ni ana uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya aron makadawat kita kaluoy og makakaplag kita grasya nga makatabang kanato. Sa panahon sa pagpanginahanglan. Amen. He says, we have a great high priest that we Ano sa diri nga din aduna kitay labang pari. who sympathizes with us. Amen. Diin siya nang gadapit kanato. It's so comforting to know that I can call upon Jesus Aduna kitay pagsalig nga tawag kita sa ngalan ni Jesus. at any moment and any time, Bisan unsa nga takna, unsa nga panahon. And He is there to make intercession. So anaa siya. He says, "Let us come boldly into His throne room." Ingon siya nga kinahanglan nga magsugod kita nga gaduol diha sa iya nga trono. So many times when we struggle with temptation, So daghang panahon na dili aduna tay pagbisog sa mga temptasyon. we feel ashamed So bakit utag kanang kaulaw? And we run from God. So tsaka unta pero dili pa daw kita palayo. And He's the one we need to run to. So kinahanglan nga unagan pud ta. Sometimes, in our weakness, we can feel embarrassed. So diha sa ato nga usahay sa ato nga kaluyahon, so diha sa makita nga mag kanang dili patas. And we try to hide like Adam and Eve. Kay mo mo-action ta og tago-tago ba parehas ni Adan ug ni Eva. You remember when Adam and Eve, they ate the forbidden fruit. Kahinumdom ba mo nga si Adan ug si Eva nikaon sila sa bunga sa kahoy nga dili? And their eyes were open. O ilang mga panglantaw naamli. Oy, hala! We are indecent. Don't look at me. I'm ashamed. How many of you can relate? So, kaninyo na rin inyong mga narinig na. Satan comes and tempts you, Mga di imuha nga sinati nga mayingon sa biyana. And you give in. So, diha yana ka. You bite the fruit. Imuha ikaon mo ang bunga. Uy, hala. Oy, hala, hala. And then you're ashamed. "Oh, don't look at me." Ayaw na naman ko, pero ulaw ko. Pastor Mike in the marketplace. Oh, yeah. Brother Darren said, "I know I'm so ashamed." So, ulaw jud. And Adam and Eve could hear God walking in the garden. So, nakadungog sila sa Dios nga naglakaw diha sa tanaman sa Eden. What's beautiful is God knows all things. So, kining matahom ang mga dapit. God already knew what had taken place. So, ang Dios naa siya. But yet God still called for Adam. So, ang kabilin gyapon ang Dios nagtawag ni Adan ug ni Eva. The cry of God's heart was, "Adam, where are you?" So, nagtuaw ang Dios ug ngita ni Adan ug ni Eva bisan pa sila. Asa man mo? It was not that God didn't know where Adam was, No, wala pasabot na din wala masayod ang Dios kung asa sila. But it revealed what the nature of God's heart. So, iyang din padayag kung sa ulit ang iyang kinaiya sa kasing-kasing. That in Adam's shame, Diha si Adan bisan na ulaw, and in Adam hiding, nalin si Adan nagtago, God's heart cry was, "Adam, where are you?" Diin ang tuaw gihapon na niya kasing-kasing, "Adan, asa man mo?" Because the heart of God is to have fellowship with you. Amen. Ang kasing-kasing sa Dios gusto niya nga din makikiusa kanato. He loves you so much with an everlasting love. Amen. Pag-ayo nato sa gugma walay pagkatapos. He wanted nothing to separate you from Him. So wala gyud makapahimulag kanato o diha kaniya. So the very sin that we are ashamed of, Ang bisan unsa man nga salaa nga diin makapaulaw kanato. Jesus took upon Himself Iyaha gihapon na nga gikuha diha iyang ipasan. So that you could have everlasting fellowship with God. Aron kita mapasig-uli aduna tay kining panaghiusa hangtod-sangtod. You see, this is eternal life. So kana siya gitawag nga kinabuhi walay katapusan. Not a list of rules, Not a list of commandments. So, dili kami na sa mga sugo. A Catholic faith, So, kabalo ba mo unsay kini pagtuo sa mga Katolik? they go through all the rituals, all the man-made rules. Okay. Anagama sila ilang kaugalingon nga Manaw. dalan. And all it is just man-made rules. So, ang tanan nga ilang gihimo lamang sa mga tao. There's no fellowship with the Father. Wala gyud giusa nila sa mga. So many times we can fall into a religion So, daghang panahon nga diha pud ta niana ang sa relihiyon. Without a relationship. Wala pud tay maayong relasyon. Because eternal life is knowing God Tungod kay ang kinabuhi walay katapusan and kasayod nga niya. And knowing His Son who He sent. Na nasayod diha siyang anak nga iyang gihatag. As we look back at Adam and Eve, So, tanaw tang balik ni Adam ug ni Eva. They were so ashamed. So, ulaw gyud kay sila. They sewed together leaves So, naga tahi sila og kanang mga dahon sa kahoy to try to cover their aron nga nakedness. ilang itabon sa ilang pagkahubo. That is what many religions do. Ug mao pud na ang gihimo sa daghang By their works, Sa pinaagi silang mga buhat. They're trying to sew together leaves Diin samang nagtahi sila og dahon to cover their shame. para itabon sa ilang pagkaulaw. I've asked the person before, "Do you know Jesus?" Diin dunay tao kani adto nga diin iyang pangutana. "Kabalo kay Jesus?" If you died, would you go to heaven? Kung mamatay ka, moadto ba ka sa langit? The answer to me was, "Well, I'm a pretty good person." So, ang iyang tubag, "Maayo man kong tao." Boy. My answer back to them was, So, "I am not." ang siyang tubag pagbalik, I need a savior. nga nagkinahanglan ta og manluluwas. They think, "Oh, maybe my good deeds will outweigh my bad." So, ang ato nga maayong binuhatan, ay sa dili maayo sa They will go to a church, ay moadto ta simbahan. Maybe sing. O mag-awit ta. Ah, bow my head when the preacher prays. O kung ko atong ulo kay pagka nag-awali ang pastor, But I walk out the door, o din gawas kita diha sa still naked and ashamed. Din gawas ta na din nagpabilin yung buhok. Because all of my works Tungod kay ang tanan natong mga buhat cannot cover my shame. dili na makatabon sa ulawan. We look at what God did for Adam and Eve. So atong tanawon sa gibuhat sa Dios. It says that God killed an animal So ang Dios naga patay siya og usa ka hayop. He took the skin of that animal and made them clothes. Ug iyang gikuha ang panit sa karnero ug gihimo nga maoy suot nila. In the same way, that is what God did for you and I. So sa samang paagi mao pud naghihimo sa Dios kanimo o kanako. Jesus Christ, the perfect Lamb of God, Si Ginoong Hesus ang kordero sa Dios. He hung naked upon a cross So siya gibitay didto sa taas sa cross nga hugot sa as a symbol na kini simbolo of our shame, diha sa atong kaulawan. Our nakedness, Amen. Diin sa atong pagkahubo, our sin. Sa atong sala, He took upon Himself. Igipas-an, gikuha niya diyan, gipas-an siya. So God took that perfect lamb So, ang Diyos nagkuha siya og wala yung tatsa nga diin kanino. and sacrificed Him upon the cross O kini gihimong halad sakripisyo diha sa taas. So that He could clothe us with His Aron righteousness. nga diin kita maga kini suot diha sa suot sa pagkamatarong. We are clothed with the righteousness of Jesus Christ. Nga diin kita nagasuob diha sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus. We put on Christ Jesus. Nga Amen. Naa si Ginoong Hesus. Therefore, we are able to come boldly to the throne room of God. Amen. Nagpasabot nga din duna na kita'y kaisog nga moduol sa trono sa Dios. We can walk into the presence of God, Amen. Makatawag sa presensya sa Dios. Not based off of our own righteousness, Dili tungod sa atong tinawanan sa pagkamatayon. But off of Jesus. Tungod Amen. sa tanan tungod lamang kay Hesus. And that place Unya anang mga dako, is where we find the power of the Holy Spirit kita makakaplan diya sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. to overcome all sin Adiin mo dito sa tanang klase sala, and all temptation. sa tanang klase mga tentasyon. The world has it backwards. Amen. The world has a wrong idea. The world Ang kalibutan adunay dili maayo nga ideya. They say, "Oh, you must be a good person and then you can come to God." So, sila moingon nga nanglan pwede ra man gud ka maayo ta nya kaduol ta sa Ginoo. But that will never work. Pero dili din na siya mo tampo. But God says, "Come to me. Kay ang Dios nag-ingon siya nga duol daw ka nako. I'll clothe you with righteousness, Kay ako kamo sulpuban diha sa pagkamatarong. And the good works will come out of that." Aron ang mga maayong buhat mo gawas makita. Because when you put on Christ Jesus, Sa diha sa Jesus nasa itong He changes you from the inside out. Siya magausab gikan sa akong masulod ug gawas. He will never leave us in our sin. Kay dili siya mobiya kanato. He will never leave us in our weakness. Dili siya mobiya Because the price of His blood is too strong. tungod kay Amen. ang sa iya. Once you have tasted and seen His goodness, So, sa diha ang kita.